ibigay mo na. Ang anak na ya? Ang aking binibigay para lahat. Para lahat. Okay na ako. Go, Mama Alitz. Mama Alitz. Birthday na salamat ka doon na sa mga pagsakripisyo ng mga anak ko ay ako na ko pasalamat mo na igay. Ako yung kukugyati mo, hindi dapat kaya napakapin. Napakapin. Nabubot. Ganto ta kag taas na kinabuhi. Karuban pa ka na mo ni Aliana. Nay, happy birthday, Nay. Love you, Nay. Love you, Nay. Nay, yara na lang, Nay. Makoy na lang ako ganina. Galing, basta ka sana rin mag-ipanguong nga lang ko iba. Galing pa na lang ako sana rin. Galing na kuutag pa dong, Nay. 5 million. Galing pa na lang ko sana rin ko. Nay, agpadong intaw na kukumpiyansa diha. Panastag naong. Ano yung ibo? Ano na ganyan sanay? Okay na ba sanay? May mga namin na ganyan pag kaya na na ipagpalis. Wapan mo siga! Brown out! Andiyan na! Yelo na kan kay libro. Lala ni Siga. Boom! Happy birthday! Make a prayer and... Make a wish, Tay. Happy lang sa Tay. Ito tayo. Oy, paminawa dyan. Maminaw dyan, miss dyan dyan. Good morning. Oh, good morning. Ay, Soon to polish. pasalamat ko kay nakauli ko ron sa birthday ni mo na eh. Kay dugay ko kung kauli dani, nalimihaw ko lang bahay. Awal Ang lagi. lagi na dagang birthday nga mo umabot sa Ginoo. Kanang maadjong panglawas. Inda. Ay, Guwapa kanunay. bapa ko lunay. Wala naman sa lima ako. Palipadan ako lunay, inda ka lunay. Kanang problema nga nasa kwan kanang Iwakli na. sagdan na, Iwakli. Kitag dun. Tagda. Maro tanay, more birthdays to come na, magmalipayan ka rin sa iyong birthday. Maro tanay. Arang lipaya dyan kay Musadyo manag kayat ibigay mo na. Nga naman na dyan. Tay. Ay, parihara pa ba ito, Tay? Agyan ka, may kikis. Mating ka dyan. Bago dyan ka doon kay... Istorya na no? Wala may istorya. Burung-burung nila daw na. Diyan ka rin, mainit na ta. Hala! Smile! Sapa! Kilingaw sa Tay. 1, 2, 3, smile! Ito santo, amen. Ginoo daghang salamat sa imong mga grasya nga imong gihatag namo, Lord, ug among gitay mo silang kanunay sa matag adlaw. Lord, salamat usab sa birthday sa among inahan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nay. Happy birthday, Nay. Hey, go. Ay, picture. Selfie. Guys, good morning. Karon day guys, magtumiglungsod kay magkuha ko sa hanggi order nga litson roll. Kay ang i-contribute sa birthday nga nay. Kay kuan mo dari kanya-kanya man mi. Nay pansit, nay hinalang, nay litson manok. Ako po'y nakasign sa litson roll.
Jangan tuuna mo kay udto na basig di na ni mahandas pa ni udto. Kay dugay na ba ko nilutuon. Og di ni masudan sa paniud to. Ha? Og di masudas paniud to ni di na matabang kay alas 9 naman. Sa daanan na lang mas panihapon. Ha? Tatanay ta kay Tanay kay mo tunay. Ta. Hanggang dabalan ng tiil. Madto na mi. Kisa man to nagisiman. Isa to. Oh, Maria! How much then, Mark? A few moments later. Kauli na ko guys, mo nihang napalit nga twin litson roll. Nja, basig din makahabol sa paniud to. Sa daanan na naman ijang panihapon jud floor. Kaya alas 10 naman. Palit ko kong paper plate guys kay kuan para hindi namin magsugas kay na tubig. Ako tignan nila ninyo. Inarusan di. Pas, paano? Amo, dagan. Sili. Ang inugasan naman kanina eh. Hello na na. Oh, dalo. Tapos, sa sili na mayor. Oh, haba ko tayo. Na mayor, sili. Anong madali? Kapag kumali, gano'n tayo sa lito sundaan. Natagitak ang. Lugar mo ng sugan, ano ba na? Ipat ang mo nga ka ng kuan na ni. Kanang i-defrost na lang eh. Kanang kuan naman yung gitimplahan naman eh. Laki, ibutang mas kahat sa ibig ngayon na. Malap yan, ma. May ba na yung mga sarali? Sakit mo nga ikaw, ah. Ina ko mama na kati ha. Ay, ano sanay? Ito dito. Ang dini. Apa? Among langit ng ngamahan, dengan salamat Lord God. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. No. Kaya kapag din ay. Kantayan na dali. Laylita. Happy birthday, Laylita. Special diri ha. Kiss na, special man na ilang kanta. Pero Di ba piling na sa gol? wala ba isang kuha kayo? Maganda. Ibigay mo na. Pilo ko. Ay, dali na mo mga bisita des gawan. Dali na mo. Umuulo pa dalos na nay. Ito na yung nanay. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Ano ba? Panglawas ka muna. Pisa, siksik, panglawas ka muna. Ganun nila gamito dun. Chalian na pabluha. Tatay na may pabluha. Tatay. Silan. Yay! Teresa. Napa, di na namuuros. Kinabalik. Happy birthday. Happy birthday. Kawang butan. Kiss. Extremely annoying shift later. Diya guys, nagkasinabot mi nga mula Agmedares Municipal Plaza.
Kaya na sila ipakulo mag-opening sa Christmas light. Grabe naghanang mga tao, oy. Sige, man-on sana ba na sige, bulan nyo.
lahi ko. Nagana na. Happy mga tao.